167.2 kilometers. What is city? Municipality, sorry. Sir, kabalo na kapag mata, sir. Okay. Ano kita, sir? Puro pagkadam ko, no? Mutam ako. Kaya mga pinapad ka oras ang padalong dito, sir? Mga 3 hours o 40 minutes. Kung wala'y hunong-hunong, depende siya sa dalan, sir, Lo. Depende sa driver. O sige, sorry yan yung mga sir driver. Sir, Ako yung istorya. Depende yun na ako wala ipangayo nga mga dalan. Dali rin tamabot. Sa atong makita ko ron, mga kuyog diri, mga gwapo nga kuyog diri. sa dili pa usong tao. Tiningkamo dyan sila og mataog sa'yo para lang ani nga adventure na ito padulong sa Palawi. So, naabot na sa karon sa Titay. Ang padulong dito sa Kalawit, duha imong options. Pwede ka mo agi dito sa Gatas, pero kay ganahan man ta nga mas maayong agianan dahil mas dali ang padulong dito sa ato ang adtuan karon. So diri ta niagi sa Titay. Kay ang landmark o ang rotonda diri sa Kalawit. Atong nakita nga developing municipality pa ang Kalawit, pero sa dili madugay mas muunlad pa yun ang lungsod sa Kalawit. O karon ako ipakita ninyo ang kanindot sa Philippine Carabao Center Lake. I got your back, looking at you, thinking about all of the ways that you know me. I can't get enough. We got the future, burning the past, good and the bad, making it last. We are what I want and I want what I already got. When you come through the room, I know that you know if you fall, I won't be there. So I think about you, hey. That's what I like. When you put me in the room, hey. That's what I like about you. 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 Lake karon imong mga vision nga mahitabo diani sa lake. Okay, una-una, kini siya earth dam ni siya sa karon ato makikita ano. Earth dam ni siya. So ang local government unit of Kalawit nag-allocate og 8 million para nga ma-concrete dam ni siya. No, kay duha ang ato ang mahimong function ang maong lake, no, para sa PCC Lake sa Philippine Carabao Center para sa ilimnon nga matubig sa mga hayop ngadto ug kaning para sa atong irrigation sa Kalawit farmers. Then gawas na atong 8 million, napod may nga 2 million para nga gam-ana mo og cottage. So diri nga portion unya ato pud ato nga portion, no. Then ship line. May natay view dik sa taas nga makita ang tibok view aning lake, no. So gam-ana to siya di og ship line tapos taman adtong isla ngadto. Ano, so isa na sa ato ang gi-develop para sa ato ang tourist attraction aning mga lake. Safety first man dire sa Kalawit mo nang mga life vest. Dili na mo pasakyon sa kayak sa lake kung walay life vest. Situate nga kining yung tourist line, bubuti siya. Kaya kung luag ni siya, simba kung makaambak kas tubig, ang imong life vest maato sa liog na. Ay, okay. Nindot nga ang panahon diri karon sa Kalawit kay dili siya init,
padayon. Ato nang gitry karon ang kayaking. Wato ta dito dapit sa unahan. Kay taas-taas daw ni Dere. Taas-taas ang lake. Atong i-represent karon ang atong newscaster, si Chris. Ito tayo mo pinasa. Sapong. Chris Sapong! Katauhan sa Zamboanga del Norte para ma-updated kamo sa mga pinakaninot nga tourist spot sa atong lalawigan din sa Zamboanga del Norte. I-like ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte kay makita ninyo diha ang tourist spot sa Kalawit, Zamboanga del Norte. Nindot kayo siya. So atong imbitahan ang mga turista nga pwede mo anhi dire. Yes, yes. Okay. Para sa ato ang mga kaigsuonan diri sa Zamboanga del Norte, di ba sa ubang rehiyon no nga makakita sa usa ka pinakagwapong lake diri sa Zamboanga del Norte. Ako nag-invite sa inyo while ongoing ang among development para nga maka-experience mo kini among ecotourism park nga ginapropose. Naa nato makita diri ang nagkandaiyang klase sa hayop like wild ducks no tapos katong mga endangered species ng mga hayop napa po diri o ang mga kahoy nga wala na nato makita diya sa atong ubang kalungsuran. Aside sa adunay nindot nga lake ang Kalawit, aduna usab sila PCC or Philippine Carabao Center nga makatabang sa ilang mga katawhan para sa panginabuhian. Okay, so ang word ay nga Kalawit, it consists of two words nga hinagsama siya, kalaw ug awit. Ang kalaw usa siya ka klase nga langgam nga makita daw di ani sa Kalawit sa unang panahon nga wala pa kay mga tao dire, dayon puro forest lang jud siya, daghan dong kalaw dire. Then awit, chirping daw na siya sa mga kalaw. Moments, they keep me going. We lie in the silence. Sa atong pagsuroy-suroy diri sa Kalawit sa Zamboanga del Norte, wala lamang sa nilingaw. Apan nakita usab nato ang padayon ug paspas nga paglambo sa Kalawit. Angay lang kining ipasigarbo ug angay bisitahon. So unsa pa man inyong gihulat? Ali na, laag na sa Zamboanga del Norte. I know I can get so emotional. We had an amazing adventure in Kalawit, but that is not the end of our road trip. Daghan patang angay bisitahon because Zamboanga del Norte has so much more to offer. At ang ninyo ang sunod pa natong paglaanlaag dito sa Zamboanga del Norte. See you on our next trip, guys! Bye!